Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome sa atong drama o karon mag-upload ta sa atong handumanan sa usa ka awit part 4. Time check di mga listeners no, 8:28 sa gabi o patulog na ta mga listeners no. Nag-sleeper na ta mga listeners kay patulog na ta no. Nagbuhat lang ko og intro vlog karon kay para ma-upload na to ugma no ang handumanan sa usa ka awit. Sa itam to karon kay para ugma maka-edit ng punta sa ato ang Palamay Drama. O karon handumanan sa ako i-upload no mga listeners kay wala pa nakaabot og 1 hour ato ang Palamay Drama. Hospitary lang yung paminaw mga listeners. Magbasa dita katong last natong gi-upload nga part 3 sa atong handumanan. Kung basahon ang mga comments. First comment na to si Jude Polistico. Idol, always ko naminaw sa imong mga drama, idol, kay nice kayo, idol. Pero medyo ni maminaw si Jude Polistico, no? Maski handumanan o Palamay, pero ni gasunod sa atong drama. Si Ma'am Balbina Tapales, thank you, sir, sa new upload nimo, more upload pa, sir. Salamat kanimo, Ma'am Balbina Tapales, nga naminaw gapon ka sa handumanan, no? Ganahan gapon ka maminaw, handumanan sa usa ka awit. Salamat kay sa imo, ma'am. Si Ma'am Mary Grace Pamugas, salamat kayo sir idol, lingaw kayo og di ta kadumdum sa utang, sakit kayo sa dughan. Maujud no. Salamat kay kanimo Ma'am Mary Grace no sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama no. Ganahan gapon ka sa atong handumanan sa usa ka awit. Si Helen Basil, nindot sad ni nga drama lods. Daghan gapon ganahan sa atong handumanan no. Si Oscar Abedog, salamat na sa idol, bahalag si giguan basta na kay paminawon, lingaw na mi idol kay daghan o pagtulunan, God bless idol. Si Oscar Abedog no, ganahan gapon sa atong handumanan, ganahan gapon sa handumanan sa usa ka awit. Labi na karon ulan-ulan, dami kayo no, paminaw sa handumanan. O karon sayo kog tulog karon, nag-into vlog lang ko karon para ma-upload na to ang handumanan no. Nag-sleepwear ta karon para nagkahuman ani nga akong pagbuhat sa intro vlog. Tulog na lang ta kay tugnawan, lami kay gakos-gakos no. Lami kay gakos-gakos diha Oscar Abedog no. Salamat kay kanimo Oscar Abedog sa imong pirming pagpaminaw no sa handumanan maski handumanan sa Palamay Drama no. Salamat jud sa imo ha. Si Sugar Santos, nice story jud. Salamat kanimo Sugar Santos. Si Analisti, top commentor na to si Analisti no. Pero may upload ani idol handumanan kay ganahan sad ko. Ganahan si Analisti sa atuang handumanan. Karon part 4 na ta sa atong handumanan sa usa ka awit no. Salamat kanimo Analisti no. Si Judith Palmiros, kadumdum jud ko sa bata pa ko aning drama. O jud no. Hantod karon naga po'y handumanan sa usa ka awit. Vilma Amor, padayon og upload sir kay nindot man pod paminahon. Kalingawi lang yung mga listeners no. Mientras gahulat pa ta sa ato ang Palamay Drama nga maabot og 1 hour no, wala pa ta abot no. Si Nina Castro, nice kayo. Si Jimmy Sinal, thanks idol. Salamat po kanimo Jimmy Sinal no. Jimmy Sinal. Si Suset Palmiros, salamat idol, more drama pa. Salamat kanimo Susit Palmiros. Si Judith Sakia, nice kayo ang mga istorya sir, more drama pa to upload. Salamat kanimo Judith Sakia na minaw ganahan gapon ka sa atong handumanan sa usa ka awit no. Si Lina Buna, mga makaluha man sa tag sa mga kaagi sa handumanan. Mao jud no kay kuan kay no, nindot kay istorya ato ang handumanan sa usa ka awit no. Nakaluha si Lina Buna. Salamat kay kanimo Lina Buna sa imong pagpaminaw sa atong drama no, maski handumanan o sa Palamay na jud ka paminaw. Si Birna Siroy, kini nindot sad. Ganahan pud si Birna Siroy no. Salamat kay sa imo Birna Siroy, ganahan pud ka sa atong handumanan. Si Virgilio Balanay, Dol, salamat minaw gapon mi idol. Salamat kanimo Virgilio Balanay no, napaminaw jud ka sa atong mga drama. Si Dennis Moral, nindot nga drama idol, nalingaw kayo si Rogelio. Lingaw kay si Rogelio day sa atong handumanan, no?
Rogelio, maayo nga naminaw ka dia Rogelio no. Nalingaw kay ka sa imong pagpaminaw dia Rogelio. Daghang kay salamat sa imo Rogelio no. Naadjud ka pirmi ka paminaw sa atuang drama. Si Nilda Yekik, okay gapon ni drama idol, nindot man pod paminawon. Salamat kay kanimo Nilda Yekik no sa imong pagpaminaw sa atong drama. Ug mao to makasunod tanan ka comment sa tuwag ato na sugdan nato ang Handumanan sa Usakawit Part 4. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Bulacau, Talisay City, Cebu. Ang ito matatampo nagdasangan nga Lito. Mao ba? Nakakita na kaog trabaho dong? Oo, ma. O sa man trabaho ah? Janitor ko, ma. Uy. Ay, nak. Oh, ma. Pasensya na kaayo ka ha. Kung nakapahuman lang unta mig pa-eskwela nimo ni Papa nimo, maayo gid tayo mo makita ang trabaho. Ma, huwag yun yung problema na ko, no? Bisa kung saan klase sa trabaho, ma. Ako nang suklan, basta tinarong lang. Pagkaswerte gid namo nga nakaanak mi og buotan. Salamat dong. Sige lang. Moabot ra ang panahon nga kaning tanan nimong pag-antos. Bayran ra unya ni sa kahitas-an dong Lito. Salamat, ma. Onya, kanusa ka man magsugod. Uy, kadagan mo ko din ining papel ining inisawag. Wala naman siguro ni gamit. Ako na ni ilabay. Ako ni kumuton, be. Okay na. Ay, salamat. Magkauli na gitang ko. Man ako palimpyo. Nag-ihay na sa lupang lakaw mga trabahante. Di aray, mo na si ay. Ako, sir? Oo, ikaw. Ikaw ako nagkitaan nga nang hilabot sa table ni Cindy. Nanglabot. Tinuod ba, sir? Tinuod ay. Ang na magmamaka ko. Kadit lang, sir. Wa ko makasabot, da. Nawa nga ako mga papers nga ipas unta na ako ugma sa among supervisor. Pero nawa man. Uy, hala. Ma'am, basin og mao tong akong nakitaan ganina nga naa sa sahog. Naam siya sa sahog daan, ma'am. Wa man ako hilabti. Bari ay, mga tarungan pagyud kada. June, kalma lang. Asa ang mga papel? Ako na ra bang nalabay, ma'am? O gikumot-kumot na ako? Pero sige lang, ma'am. Tudloin ako, ma'am, kung unsaon. Ako tong usbuntanan. Naunsa gud in taon ka nak. Pumang ka man ni hapon dong. Unsa ba din imong gikabisihan diha ha? Nakasa ako sa akong trabahoan, ma. Nakalabay kong mga papers nga kinahanglan gamiton ugma. Uy, mao ba? Uy, kadaghan gud ana dong. O diyaot sa man dili ka na lang hinuon matuog ana. Digid ko matuog ni, ma. Kinahanglan nga mahumanin ako sa ipaura sa konting duty. Wow! Naman gid mo, no? O, ma'am. Pasensya kay ma'am, ha? Mo na mo out ni mo, diba? Iniguman si mong duty, tawagi ko. Dere akong number, oh. Ha? Nga naman, ma'am. Basta, tawagi ko. Ma'am, murag malon makining restaurant. Nganong gidam ko ng rini? Aron i-treat ko ni mo. Joke. Aron i-treat ka. Iyawan mo ko. Kay kwarta, ma'am. Nga naman taon, ma'am, oy? Nakonsensya ko, uy. Sa tinuod lang ako gitong sa... Wa ko magbantay sa akong mga gamit. Ug ikaw, wala ka ni buhat sa imong trabaho, isip janitor. Maong gusto ko nga i-treat ka. Ang ginay problema na ko, ma'am. O di may ni mo kilanang buhaton, good. Basin pa unyag. Sa wayon ka sa mga tao din, nga unsara ko nga imong kauban. Basing magtuo sila nga
nakauyab ka og janitor. Nga ding makoy kog sama ni mga janitor. Unsa man day naaan na? Ha? Oo. Namuhuwa magod ka. Ayaw na, ma'am. Dali na ba kayo kumutuo? Sige na, oy. Mag-order na ta. Gutom na kayo. Excuse me. Ma'am, sir. Hinay lang ha kay basta ang sahog din ng dapita. Okay. Hi, Lito. Ay, hello, ma'am. Ito sa kasakang table. Okay, ma'am. Kitsa mong na-text? Si Ma'am Cindy. Kugihan na gid oy. Usara ba na sa ganahan ako sa lalaki kanang kugihan? Ano ni Ma'am Cindy? Sige, magbinuwag storya oy. Ay, ako siya istoryahon pahinin ni ba? Di ni mayo yung style Pala umunta. Wa mati ka pala, Oma. Ang tinuod ganahan gid ko nimo Lito. Ako, ma'am, nga sa ka-janitor. Nagustuhan ni mo? Layo ra kayo tan sa usag-usa, ma'am. Sa kanta ba? Langit ka, lupa ko. Wa ko'y labot. Basta kay komportable ko kung ikaw kong kauban. Sorry, ma'am. Nanguyab ka na ako, ma'am. O, Lito. Ha? Sugton ba ko nimo? Ha? Uyab na mo atong ginganlan og sindinak? Oo, ma. Ako na lang gisugot, oy. Luoy, masad. Badiha oy, bugi robe ni mo. Pero nak, malahi isag taba. Seryoso lang gid ba? Dili ka ka mag-antos anak dong. Ngano man, ma? Nahibaw ka na sa kahimtang nato kumpara sa ila. Maayo magka nagkahimtang. Dawat ko niya, ma, bisag unsa pa ko, ma. Maong, kabala ka kay nahibaw ko nga dili ko mag-antos uban ni Cindy. So excited ko sa party na to. Laisyo kayo, kanay may gown, tuxedo, yung paris-paris tayo. Ako ka ng pangandaman, bay. Maayo kay... Para di ta mauwaw ba sa atong kadate. Siyempre paris di mo di ay. Kinsa ba? Si Cindy. Paul, no? Sila si Cindy mo pare sa ilang ball? Awa pa man. Pero sigurado ko nga musugot gina siya. Kinsam day lain yang iparis, di ba? Ako gid. Sakto sad. Di ba? Kinsam dela ang ipares niya. Hindi ka na mo. Ang naman og ako. Siyempre. Ang iya yung kaubos trabaho. Asam ka si Cindy? Nanood naman unta sila. Tuwar siya. Wow! Gwapa niya eh. Bagay kayo sila si Ma'am Cindy o Sir Jun, no? Tanawa. Hindot kayo sila tanawon. Oo. Ay, hindot tayo tanawon sa mga naikaya, uy. Kitaan ni, padaplin lang sa taon ta. Maglingaw-lingaw na lang sa tag-ato, uy. Oh. Ay, naimainom dito ay. Kuha tag-beer na, ta. Stop! Stop, please! Stop the music! Ano man, John? Ano mo kahoy? Ano man yay? Stop the music, sa! Sir. Saan ka na pakuluan ng Sergio na eh? Pabida ka na siya eh. Kabantay sa day ka. Wait, ta. Uy, hala. Wala, tanawa. Niluhod lagi na siya, oh. Cindy, naibaw man gyud ka nga dugay na kay kung nakagusto nimo. Pero wa gyud ko mangisog og panguyab nimo. Karon atubangan sa daghang mga tao. Pwede ba ti ka mahimong girlfriend? Sige. Yes, ka na yan. Yes, Jun! Yes! Uy, ayo pa yan. Alright, thank you. Ngano ka, uy? Ngano ka? Nihilak magog ka. Uy, asa ka, uy?
Sigawa ni mo sa? Cindy. Ah, uy. Ako nga nagbalinaw ra ginunta. Imo yung gisamok. Lito, Ikaw pa man nanguyab nako. Unya karon. Imo ra di ko masakitan. Wa man di kay ayong bayhana ka. Uy, naunsa ka? Uy, do. Ayaw patugag-tugag inom ha. Kung di ka kamaumuda sa imong kagalingon. Mura na minugag way buot noon. Ngano? Namakak ba ko? Namakak ba ko? Sulti, sulti. lito hubogra ka. Hugmahin mo ba? Ayaw pang ambisyon kay wa ko'y plano makauyab og sama nimo. Pauli sa inyo para mahuwasan ka. Cindy. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay akapin, naglalaho sa dilim. Nagmahay ko nganong nituog ko ni Cindy. Nga naibaw na magidunta ko sa among kahimtang. Karon, nakarealize ko nga kuto bagiday ko sa pangandoy ni Cindy. Kay naibaw mo ko nga di siya ingon anak kasayon nga makabuot. Di nila lang kutob o daghang salamat sa pagdagani akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Gihol nga Negros Oriental. Ang ato matatampo nagdasingan nga Romel. Dong Romel, Ah, naunsa man ka? Ngano na ginuktok man ka diha? nagunaw-na lang ko sa kong atong kahimtang, diba? Lisod kita. Nya, pag tayo duha ka anak. Mao lagi dong uy. Nya, ang atong panginabuhi, ang pagpangumarket. Onya. Unsa may plano nimo? Nagkita mo kami ni paring undo ganiha, day. Hmm? Kinahanglan ko na og tao ang factory nga iyang gitrabahoan. Onya. Mo trabaho ka? Mo lagi untay plano nako. Kana kung musukot ka. Ganun dili man. Nga para man na sa atong kaayuhan. Sige dong. Kay bawa si paring undo nga mukuyog ka. Ay, kini ani ka. Karam din pre. Akong una ba, kung di ka ganahan nga mukuyog na ako, aw, mangita lang kog lain. Nagduha-duha mo ko pre kay basig. Di niya musugot si Ivy. Hmm. Nya okay ram day siya nga mularga ko sa Cebu. Maong gianhit ka. Sige, pangandam na ha, kay ikuyog ka na ako sa Cebu. Day, ato na ko ha. Kay nagpaabot na ron si paring undo na ko sa Pierre. Sige dong. Ayaw kalimot ha. May pamilya ka nga imong gibiyaan din hi. O day. Ug mao ni ang hinungdan nga moadto kog layo aron mahatagan tabog kaharuhay sa kinabuhi. Salamat dong. Magpadara ko nimo yung iksweldo nako, ha? Day, ang mga bata ha, ayaw pasagdi. Ako rin mahibaw nila dong. Sige nalakaw na kay basig mabiyaan ka sa barko. Amping dito. Salamat ay. Kulbaan, hinuon ko na. Ngano man pre? Abi pa na ako, di na kamdayon ba? Gaya ni mo. Di na mahitabo pre, kay trabaho nga ko tuyo. Nalangay lang ko gamay. Okay. Dali na, maglukat pa tag ticket. Tara. Salamat itahon kay nakasugod ako trabaho. Ginibting trabaho kay dili init. Anya, kumusta niyo yung pwesto ha? Okay na kayo pre, kayar kayo. May noon. Pag binutan lang yun din niya, ron, madugay ka din eh. Ha? Okay? Oo pre, oh. May noon. Do, Oy. huwag naglingkod din eh. Kaya alhin na lang kumalingkod. Way naglingkod ha. Para imo gina, Jane. Guwapa niya. May aman nagkikay gwapo nga kauban. Ay, ila-ila sa demo. Akong kupari si Romel. Pre, si Jane. Hi, Jane. Hello. Guwapa si Jane. Ay! Yawa na ko ni mo, pre. Come day na. Naunsa ka? Uwaman. Wag taon. Kanina raw ang kabantay ni mo, oy. Imong gisundan og tan-aw si Jane.
Um, kabantay di ka, pre. Wa. Ako pa. Ay, bitaw, pre. Gigumpahan ako niya ba? Oh, og sayang lang kay karon pa mo magkita. Og May asawa na ko, pre. Ug may mga anak. mao na. Mo tani sumpay na ko nimo. O gyud pre, mo na hunaw-naon nimo ha. Busa ayaw gyud padda sa imong gibati diha. Una-una nga may pamilya ka nga nagkinahanglan nimo. Pre, undo. Hi, Mel. Jean, ikaw din, ha? May tuyo ka na ko? Nag-snacks na ka? Wa pa. Imo na lang ni oh. Ha? Ayaw lang, eh. Sige na, good. Gapilan ba ka na kong toyo? Nya mo balibad ka? Salamat, Jean, ha? Sus, salamat pa ka diha. Mura man hinoon kag dili kauban. Kauna ba na ha? Oo, eh. Salamat, Jean. Ay, naunsam ko. Di man hinuod ko makatawag. Nagsige naman hinuod ko kuna-kuna, Jean. Pre, langasa nimo di. Ay, uday ka matug ya. Naguna-una ko sa mong pamilya, pre. Nagpada na magkakakwarta ni Maring Ivy, pre. Oo, pre. Nagpadaan ako niya. May noon, pre. Una lang kong tuog niyo, pre, kay gikapoy ko sa trabaho niya, eh. Sige, pre. Asa di ka maglaagan ko na wa kay trabaho, Mel? Wa, Jean, eh. Anar ako sa mong gipuyan ni paring undo. Kalaay gudi ay. Hatagi siblingong imong kaugalingon, uy. Dili kay puro na lang trabaho. Jean. Ogma, wa man ti trabaho. Kuik ta ha. Aha? Asam ta? Suri-suri lang gud. Wawas kalaay ba? Kuan, Jean. Basta, kay manuroy ta. Sige na. Uy, Im na lang imong tagay. Jean, abi na ko. Manuroy ta. Nakiginom lagi ka na ko. Kini good. Mao naman ni, suroy naman ni. Kay wa man ti trabaho. Asa may gusto nimo manuroy tag baldig planggana? Kay pas ano ya ako'y singgit. Siyaw sa gada. Bitaw Mel, uy. Ingon ini ko usahay kun wa tay duty. Magalingaw kog chat-chat, pawas kala ay good. Mau ba? Ikaw do, seryoso kay ka. O sa man, kung pa ka nakasuwag tagay nga, babayang imong kauban? Oo, Jean. Na, dinhi sa syudad, mural nagwa, uy. Usahay gani, na magtagay dinhi. Bataa palagi sa babay, unya. Ang lalaki tiguang na. Unsa? Sige na, uy. At ano ni paspasan, aron mas malaming atong tabi kun musod ng alkohol sa tong lawas. Medyo lipong naman ko, Jean, eh. Dali asam ni mo malipong, uy. Dili di ka tig-inom? Sorry. Mainom ra ko kung naay okasyon. Aw. Biliban ako ni mo, eh. Wa mo ka mahubog. Hubog taon. Sisiyo ra kay na ako ng inom, uy. Ngayon sa man, mapauli na ka? Pwede sad. Pwede po, dog. Unya na lang ko mo pauli. Mupahuway sa ko. Sure? O lagi. Sige ta na. Mangitatag atong kapahuwayan. Katog na ron. Maulian ka. Anya, makapauli na sad ka. Makatuhog ako nga. Niyama ka. Huy. Nganong tutok mo ka na ako? Dali sabi. Sapak sa nako. Unsa? Ibaw ko, eh. Ibaw ko nga. Naipo ka na ko. Romel, ayaw pa.
inosente pa kay kong tanawon pero kusog di kay kang malabok. Wagod ko kalihok nga imo kong gikuptan. I love you, Jean. I love you too, Romela. Unsa? May nahitabo ninyon, Jane? Oh, pre. Uyab di mo. Uyab daw pre kay may nahitabo naman mo. Ita na unsa ng taon ka eh. Di mo ta kaingon na ana ba? Nausab bang ka nga na naabot ka din sa Cebu? Huwag ko magtuo pre nga may ini ko. Ay, Kasama nun ko sa kong asawa. unya unsa man nimo ana? Aw. Nainay ka naman eh. Padayon mo na eh. Pre Romel. Ilan na kay kayo nga may nahitabo na to. Huwag ka ba magmahay? Nga nang magbahay man ko. Nga, malipayon man ko pa nimo. Bisan pa og. Ingon ti ka nga may asawa ko ug may mga anak. Romel, Hmm. parehas naman ta. Ha? Si parehas ko. Minyo sad ko. Ug may usa ka anak. Unya, tuwa sa las probinsya. Sa? Jean. Ug ganun nakitubay mo ka na ko. May pamilya naman di ka. Akong ibalik ang himong pangutana, ha? Ngano nitubay mo sa kanako? Nga minyo man ka. Kay nakagusto ko nimo. Naaraman din na. Parehas ang atong gibati, Mel. Nahigugmasat ko nimo bisag minyo ko. Nyon sa umay na to nga. Puros mo tamin niya. Dili lang ko ta magsapa. Dili man sad nga kita rin ingon ini ba? Daghan man ang parehas nato. Jean. Romel, dili na ko gusto nga mawa pa ka na ako. Tungod kinadutla na kaayo ko nimo. Ingon mo sa ko, Jean. Mahal na ka na ko. Mong bahala na. Di na magbuwag. Itago lagi na to ang atong relasyon. Pinilit kong iwasan ka dahil ako'y nakatali na. Naibaw ko nga sa ang akong gibuhat, pero di na ko mahimong piyaan si Jean. Kay nadutlan ako niya. Sa pagkakaroon, padayon pa ang tago-tago na mong relasyon. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa tagad ning akong kampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang nga naman tatampo nagdasingan nga Gerald. Naud sa matao ka, anak. Wag kay planong mo bahuay. Sige na malakag duty, uy. Paglaag-laag sa kuno panagsa. Dili ko ganahan nga na mapinding nga trabahoon pa eh. Sige kang kunahon nagtrabaho. Na, maulit taong guwang kagyud ni Ana, ba? Saon man ang sayo ta magminyo pa. Unya, wa pa detay natigom. Wa tay kwarta. Maproblema gyud ta. Kung saan lang yung tao na ako pagbuhi akong pamilya na. Mabuhi ra magyud gihapon, Jiro. Bisag unsa kalisod sa kahimtang. Oo. Magkalisod pero mabuhi ra gyud ka. Sige lang pa. Pohon. Kung makakita na kong babae nga mauyunan na ako pa o makita na akong akong kaugalingon nga ikauban si hangtod-hangtod, aga na, ready na gigay ko. Ay sos, nabalaka na sa papa ni Moy. Ikaw rabi ang usay lang anak ba ya? Basta nagnabalaka sila nga din sila makakitag apo. Di sa namin tabo partay. Nagpaabot pa lang gid ko sa hustong higayon. Sas, may paday ko kay daghan akong chicks. Baday, kung lalaki pa ka tinuod no, nakapamagdos na ka. Ikaw ba, grabe sa kay ka ma-inlove eh. Masakitan kay ka na. Aw, kung masakitan ko daw ngit taglain gud. Sayo na na.
Part, namang ikaw bag-oron. Na, muna ron. Sige, magkabino ang babae, oy. Sas, oy, kingan naman. Kung magtarong ta, sigurado magiging nga wala sila magbinuang na to. Bisa na, oy. Pero, kwapa kayo, Part. Kwapa lagi kayo. Awa niya. Paila-ila tikas kong chicks, ha. Part, si Rina, akong uyab. Lab, si Jero, best friend ako. Okay. Hi. Hello. So, unsa man ni? Kitang tulo ang manglaag? Naigwardya na to? Ha? Kuan, Part. Mula ka na lang sa Part. Napa ko importante nga timanon. Tawganay lang yata. Di ka mo kuyog na mo, Part. Part, kay murag di ganahan si Rina nga na ako. Huwag ikaw sa ba? Kada na kay kadate, no? Imugyog kong uban nun. Nga naman din, kamura sa imong uyab di ay. Hindi ko ganahan, Part, oy. Sige na ba? Ako lagi bahala ni Rina lagi. Upan ilang good mi good. Ay, karong Sabado ay, mag-outing man mi. Sige na, Part, upan ni mi, Part. Susbayaan ni mo eh. Di pa lang tika best friend ay. Ganina naman na sige, Green. Nga nung dili naman lang na matubagon. Importante gid siguro na kay sa imo mo yung number na nawag. Mao sa na nawag sa imo messenger? Sige. Ako lang sa ning tubago na. Excuse me. Kinahanglan kita yung magpalayo. Jiro, Oh. tanaw ni mo. Wa mo binuang sa laksina ko. Ambot lang sa kahari na. Huwag ko may baw. Huwag mo sa kumakabantay. Nakabantay ko nimo. Cold kayo ka. Ingon anak gid ka? Ay, sabihan lang tikas tinoda. Ikaw mo i-cold kay sa una. Sa una pa na akong pagkakita ni mo. Naibaw ko nga wakay gusto na ko. Huwag naibaw ko nga di ka gusto nga na ako. Kaya naibaw kong samukan ka na ako. Dili man sa ingon ana. Sa tinuod lang. Wa ko mahibaw kon. Malipayon pa ba ko ba ni Lexi? Ha? O gali ko sure kung babae pa paghihapon akong gusto. O di ako nakarealize sa diyang nakita, tika. Murabag ni-challenge ko ni mo, Jiro. Oh, Rina. Sorry, Jiro, pero wa ko mahibaw nga mo ni akong bation. Rina, please. Jiro, please. Pasagdi lang ko. Sorry. Pero di na mahimo. Oh, asa man ka? Hoy! Asa ka, oy! Mao ba? Mao na ideta po? Mao nang iuna kag uli nila? Oo pa. Ay, wag ko ganay dito eh. Oh, nga naman. Ay, wa kay gusto ni Rina? Naman ko'y gusto niya o wa ko'y plano nga mo traidor sa kong amigo eh. Pero nakagusto ka niya. O wa? Gusto saon ako eh. Di man ginawa si Rina sa kong nama. Ayaw ko nga nakagusto ko niya. Huh? Uy, pariyam o gibati? Tinuod? Nakagusto sa kanako? O Rina? O ya sa Lexi? O ako'y planong mo traidor niya. Sa pagkakaroon, di lang yun una ta magpaila. Ay, nanawag lagi ni si Artlix sira. Ay. Hello, Part! Part, kita na, Part, Uy! Hubog ka? Nga nung taon ka? Asa magkaroon kay anahaon tidayon ka? Naunsam taon ka, Part. Uy, anong naabot mga dis bukid, uy. Tagay-tagay pag ka. Tanawa. Hubog pag ka ikaw? Sakit kay Part. Ha?
Anong sakit man? Nga naman day? Sa man din hitabo day? Gibuwagan ko, Rina. Usa? Nana ko na siya lang nagustuhan, part. Kita, part, uy. Oh. Ambil ng butil gabi. Oh. Ito nga ba sa gunanin mo? Problema na ka? Lami sa diinom. Na. Mahubog kahit ang duhari. Gita mo kitang nundol sa diba? Yeah. Mga ginay ko man sa'yo, part. Naman. Sulta na. Gita kitang noodles. Mas may Hubog dini man. sa amo kay sa amok. Bahalag mag noodles dere. Bahalag ligid tas kahubog din eh. Nay. Unsa ka diyo eh. Gising-gising mong ka diyo. Ay, ni pink man ko nang imong naong bag. Guwapa man kag mahubog ka part. Tamaw ka? Lagi. Bagong ko naong ni mo noon. Oy, pag binabay oy. Guwapa o guwapo kag liwat part. Ha? Kay guwapa man ka. Mao ba? Guwapa eh. Omoy. Gigisam ko nimo ha? Ako naman gisuwayan ko kung kauyon ba ko. First time na ako nakisog lucky part. Unya unsa man? Nakauyon ka? Ha? No. Okay ra. Sa'yo kira. Kini. Kana. Okay ra? Ha? Unsa? Naay nahitabo ninyo ni Lexie? Oo pa? Unya si Rina, nak. Mag-iistorya ko niya. Makikita ko niya pa. Jiro, Naalagi ka, part. naibaw na ko sa tinuod. Oh, ha? Og nahibaw na sa gusto na hitabo ninyo. Og gusto ko mahibaw ka. Nga dili na ko gusto makakita pa ni mo, Jiro. Reyna. Labaw na ko. Dili na ko gustong makakita pa sa mong dagway. Pasaylo ako ninyo. O, sige. Magkalimtanay na lang ta sa tanang nahitabo. Pasaylo ako, Reyna. Lexie. Dako kayong sayo pang akong gibuhat. Huwag nawa na gidinoon o kay importanteng babae sa akong kinabuhi. Huwag karon, nag-focus na lang kong balik sa trabaho sama sa una. Huwag nag-apply ko og para laing nasod para ato dito magsugod og balik. Dinin lang kutob, agang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, RMA. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano ba daw sa iyong kagikaroon? Maukining usa ka lalaki nga nagtuyo sa Cebu City. Hanggang tumatatampo, nagdasangan nga, lawe. Will you marry me? Babe. Yes! Thank you, babe. Thank you. I love you, babe! I love you too, babe. Congrats, anak! Engaged na gyud kang Miles. Salamat, ma. Thank you, tita! So, engaged na gyud ay ka? Yes. Nag-propose ko ni Miles gabi lang. Oh. So, since dili pa man gyud mo kasal, so napagiday ko yung chance aron bawion ka gikan niya? Hope. Uy, joke ra, uy. Ikaw gyud. Congrats by the way, Louie. Thank you. Babe, mag-live-in na lang ta. Ha? Pero babe, wa pa man ta makasal. Naibaw ko. Pero nga ako, babe. Mientras wa pa ta makasal, mas nindot man nga. Magpuyo na ta, aron ma-practice na to ba? Ma-practice na to daan na atong kaugalingon sa mga obligasyon pohon. Hinuon sad. Sige, masugot ko. Mangita lang tagaabangan nga dili kayo mahal good. Aron, dili kayo tamadak-an ba? Unya, mas papadali sa atong pagtigom para sa kasal pohon. Sige, babe. Bay, Louie, gipatawag mo ni boss. Kamundua si Hope. Ha?
Ngano mo ko na ba? Ambot, atuan nyo kay importante itong yung tuyo. Louie, Hope, ipatawag mo na ako din kay doon ako'y good news for both of you. And since you two are the most trusted employees here in our branch, nangita ko akong ipada nga tao sa Mindanao for 1 month. And kamo ang ako napilian. And the good news is, na amoy additional pay. Ani, okay? Dako-dako sa gyud. And I hope dili ninyo balibaran. Oh, wow! Ganahan ko na, sir. Sir, mananghidon na ako sa akong fiancé regarding this. Next month pa man sad ni, so you still have time para makaunahuna mo. Okay? Louie, ayog palipari, uy. Sayang. Dili ba you're getting married? And nagtigom mo para sa inyong kasal pohon? Basin og dako ding matabang ninyo, di ba? Sa tinuod lang, sir, nalipay gyud ko sa mong opportunity. Pero, sir, makikstorya lang gid una ko sa akong Paris about ini. Unsa? No, Louie. Dili ko musugot nga kamurang duha didto. Babe, sayang sa good. Dako ding matabang sa tong savings para sa tong kasal pohon. Louie, taas na kayo ng usa ka buwan. What if... What if na mahitabo na mong Hope? Babe, wala ko'y love ni Hope. Usa pa, ex na nako siya. Ug na nasad siya uyab. Bisan pa? Sangan nga na amoy past. Dili man kayan nga balaka ko nga kamura didto. Babe, ayaw ko pag-unang nagbati. Oo, sa man. Wa ka ba day salig na ko? Nako'y salig ni mo. Pero ni Hope, wa. Klaro mo gud kaayo nga na pa siya na-feel ni mo. Pero dili ba? Mamusa day akong gibati ni John diyan mo. Pero nisalig ko nimo. Kaya love ti ka. Ug nahibaw kong di ko nimo pasakitan. Pero babe, nahadlok man lang gud ko. Babe, salig lang na ako, okay? Magtulong na ba ita katuig? Kung sa sinugdanan pa lang, nagplano na kong mucheat ni mo. Ibuhat na tanan ako. Pero waman, di ba? Wabday gyapon kay salig na ko hangtod karon. Babe, dili man sa ingon ana. Pwes, salig na ko, babe. Kay kining akong buhaton, wa ko'y laing giunaunaan eh, kundili ikaw ra. Para na to. Louie. Love ti ka, babe. Love kayo. Ug dili ko magbuhat og butang nga makapasakit nimo. Maayo kay gitugtan kang muani sa Mindanao, Louie. For sure. Wa ni mo siya sultihin o nga ako may imong kuyog karon. Kay the last time I remember, iya kong gichatan og perting taas sa tungod sa iyang selos nako. Hope, may mo ba? Kung feeling nimo nga ni Anhi ko because of you, you're wrong. Oh. Di ko masugot nga ikaw na sadang hinungdan nga mag-away ming Miles. Hope, kung unsa may pass na to, dito ra to kutob, okay? Louie. Ma'am, please, diyan ta maghiskot og mga personal nga issues. Ni ata gumikan sa tong trabaho. Let's focus on that, okay? Louie. Babe, kumusta naman ka? 3 days na lang, mupaulit ako. Okay na, babe. Gimingaw na ka nimo. Ako sad, babe. Gimingaw na sa ko nimo. Louie, manorid na na. Oh. So, plano na mong Hope din ha, ang manoroy? Ha? No. Dili, babe, boy. Wain taon may magsabot ni Hope, uy. Sige na. Magakaw pa makaday mo. Bye na. Kaya may buhaton pasad ko. Babe, wait. Hello? Babe! Oh my Babe? gosh! Wait, si Miles too? Oh, I didn't know. Ganun nisulti mo ka ato. Tingalig, lain na sa una to. Louie, I'm really sorry. Dili na ko intensyon nga mag-away mo. Maoy toyo gid unta na ako nga manglaag ta dinhi kay, di ba? Tulo na lang ta kaadlaw dinhi. Okay. Sige lang. I'll help you. Chatan ako si Miles or hatagin na lang ko siyang number para ako siya matawagan and I'll explain everything to her.
Louie, sorry gid kaayo. Tungod hinuon ako nag-away na sad mo. Next time, Hope. Dapat careful ka kay nanay ka lagot daan mo, Smiles. I know. Maong sorry gid kaayo. Please, Louie, ayaw na kasuko na ako, be. Hope, Please. buhay na nga ako. Sorry. Nadalang ko. Pero, thank you, Louie, ha. Nga bisan pa man sa ako nabuhat mo sa una. Nga mo hinungtan nga nakabuwag ta, pero nitagad paghihapon ka na ako. Oh, please. Di na tayo maghisgot pa sa una, okay? Nahibaw ko. Pero gusto lang kong mahibaw ka nga ko kaya akong pagmahay. Dako ako pagbahay nga sakita di ka, Louie. Og swerte kayo si Miles ni mo. Kaya bisag ka usa, bisag kapila na ko kimo og moves aron gintal kag palit na ko pag ka magpada. Swerte kayo si Miles ni mo. Dako kayo akong pagmahay nga kisangan di ka, Louie. Og unta na pasalo na ko nimo sa akong nabuhat. Hope, kung pasaylo lang, agbayra tingang napasaylo. Ug dako sa kong pasalamat imo kay kundi pa tungod sa imong buhat. Pagpasakit ako sa una, di na ko maila-ila si Miles. Waunta siya sa kong kinabuhi ka. Louie. Unsa? Wa na siya mo kontak nimo? Nalamig awayan, ma. Pero nakasiguro kong nasuko gid siya nako kay wa mo siya magparamdam nako. Magduha na kaadlaw. Na, may lagdili ito tinuod ang chismis nga akong nadunggan. Ha? Nganom day, ma? Namang ko istorya nga nagangkas-angkas kuno na siya og motor. Unya, sweet, pagid kuno kaayo sila. Naagani ng utana na ako kung buwag na baday kuno mo. Unsa ma? Kaysa mo siya nagsulti ni mo? Ay, silingan na gud nato din hidong. Pero maura man sa giingon. Ayaw laglain na ng imong hunahuna diha. Kay basin o kailara sa din yung Miles ba? Basig nanggita lang to kapahungawan sa iyang gibati. Kay nagluod man kada ito nimo. Sige lang, ma. Mauli nam sa guugma. Gatuom to siya nga sunod adlaw pa ko mauli. Magkaistorya raw niya mis personal. Sige dong. Amping baya, ha? Miles? Jan? Louie, ni anak ka? Miles, ingon ka, ugma pa siya mauli. Ni ang imong ex din eh? Louie, sorry. Sorry, pero... Pero unsa? Unsa? Ikaw buhanga ka. Bagaan ni Mugnaw, no? Hayop ka! Louie, basta na! Basta na! Huwag katungod masuko kung lalo na buhat ko man gani ni! Unsa? Huwag ko'y katungod masuko! Unsa'y gusto ni mo? Alipay ko? Kamu ni Hope ay naguna-una? Why nahitabo na mo ni Hope? Patuhuon ko ni mo? Sa ato pa? Nagduda ka na ko maong inigibuhat? Nagpagamit ka sa imong ex aron ka pahungawan ni mo sa imong gibate? O ba? Louie! Magbuwag tamay! Huwag ikang buanga ka! Wawa din eh! Paglayas mo! Louie! Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Suki nagbigay ng mga tao nga kasakitan lang ko na si Hope. Sunod, Miles na sad. Na-realize ako nga naging mga babae nga dili makontinto nga gibuhat na ni mga tanan pero kuwang pagyapon. Karon, wow na ko magplano nga musod og relasyon ug mas nag-focus una ko sa trabaho. Dinil lang ko to. Daghang salamat, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano ba daw siyang kagikaroon? No kaning usa ka babae nga taga Cagayan de Oro City. Nga tuwang tatampo, nagdasangan niya, Monique. Promise nga, di kita magbuwag. Isaan ako, Alex. Dili kita magbuwag. Alex! Oh. Oh, Alex! Si Kuya John, nangita
Nakita siya na ko, Alex. Mag-ilis. Alex! Ipagawas kung umangaw na di malay ka! Pakyon ka! Kung sabay tuyo mo. Asa si Monique? Huwag mo din Eh, kung gaguha ha? Eh, bago kung itaguan mo kumanghod. Pagawas siya! Pagawas! Suwan! Yung pagawas kay... Saan? Ha? Kayo! Kayo! Maluoy ka! Niyabli ka din eh! Huli sa ito! Gago ka pusilong nito para! Monique! Hey! Alex! Alex, anak lang ka. Okay na ko. Hindi ko pasakitan ni Kuya. Please! Ayong sunod! Please! Buwagi si Alex, ha? Pero ka! Kuya! Buwagi siya! Yun ako'y gusto para ni mo. Eh, sugad mawaas na si mama magpapa. Ako rin magbuot ng palimaya. Apila ka! Kuya, dili ni mo pwedeng buhaton na ako. Mahal na ko si Alex. Mahal? O si pagkaon ba tutuhan, ha? Huwag ka magtaraw sa sitwasyon na to, ha? Grabe ka lisod. Ya, mamunit lang siya pagkasama na to. Kuya. Oy, Marik. Dunay na ibog ni mo dato. O willing siyang mapakasal ni mo. O kung musugot ka lang, ipausap niya ng atong bahay. Hatagan kaya sa tanan mo gusto. Ha, di pa ka na? Sa ato pa. Ginegosyo ko ni mo. Oy, Marik. Ikong palaguta, ha? Ikong palaguta. Ako kapag utang kabubuto ako. Kay sukad na matay lang mama o papa. Ako rin ni kayo ng mayo ang magkaswila ka. Makikaon! Yan mo yung ibawas ako. Kuya! Makabayad ka lang sa tanan akong pagsakripisyo ni mo kung magpakasal ka tulawara. Doon ka! Ang ugma pangandam. Manin siya sa ato ugma. Unsa? Kung magpakasal ka na ko, Monique, hatagan ti ka sa tanan imong gusto. Di na ka magpuyos kalisod. Monique? Huwag. Monique? Magpakasal na ka na ko? Bag. Suman. Ikaw tubag. Oo. Magpakasal na. Magpakasal na ko. Oh, nya usa na. Di ba ninyo ko mo nga musugot ako manghod? Monique, ayaw papakasal niya. Wis itaban ko. Unsa? Itaban ko karon dayon, Alex. Ipalayo ko ni Kuya. Monique, pero unsa man ako pagbuhi nimo? Niya din hiyang akong pangita. Pangumari akong hibawaan tungod kay wa ko'y grado. Alex, please. Ipakasal ko ni Kuya sa lalaki nga wa ko'y gusto. Please. Monique, balikon ti ka. Isaat ko na nimo. Alex! Monique. Unsa man, huwag gyapon kay planong mulihok niya. Ha? Huwag ba ka may baho? Nga dako kay kung gipayad sa imong magwang. Unya, di ka mo serbisyo nako. Lihok! Day, kaon na. Busog ko nang. Salamat. Nidaot baya ka, day, o. Ako lang tambag ni mo, ha. Kung unsay gusto ni Sir, ihatag na lang, day. Kaya tigalig ba unsa unya ka? Na, kuyaw baya nagbatasan ang akong amo. Sawa pa mo makasaldaan na kung nagtrabaho din sa inyong panimay. Og saksik ko kung unsa kang ngilad ng iyang batasan. Nang. Kay kung naa pa lang ko laing trabaho nga kapaingnan, nga parehas og hinataga ni Sir, mupahawa ko din oy. Hiniagwanta lang ko tungod kay dako man siyag hatag na ako. Nang. Day. Day, Monique. Day, Monique, day. Nang, ngano? Bangon una diha, day. Naay nangita ni mo. Ha? Kinsa man nang? Imingaw laki ko nimo. Alex, nganong karon ka lang magpakita na ako? Sorry, Monique. Taas nga istorya. Naala ko'y giyasikaso. Tingalig makitaan ka ni Nori. Ha? Monique! Hala,
Lakaw na. Tingalig masakman ka. Tingalig ko siya mabuhat yan mo. Sige na, lakaw na. Unik, magkita ta ugma sa atong daang abutan ng sauna. Please. 12:00 sa gabi. Magpaabot ko nimo. Alex! Nakatog na siya. Musibat ko. At doon ako si Alex. Unik, thank you kay dito nga karon. Mingaw na kayo ko ni mo. Kailan nakabuhan nga ka magpakita na ako. Ingon mas ako. Unik. Alex! Alex! Kaya na ko kang buyon, Unik. Magtama na ta. Pero Alex, Di na ba di ko ni mo mahal? mahal. Bisa ka nusawa ka mawa sa kong kasing-kasing. Ikaw rin akong gimahal. Please, kuyog na ko. Mananghig kog tarong ni Nori. Naiba ko makasabot siya na ako. Bisag wa na ko siya gimahal pero mahal ko niya. Nahiba ko makasabot ra siya na ako. Pero unsaon man ko dili. Unsaon man ko dili ka niya ihatag na ko. Alex, mahal ko ni Nori. Masabtan ra ko niya. Hangtod karon. Wa pagide ka malimot niya, ha? Nori, please. Pasagdi na lang ko niya. Maluwi ka. Dili! Pasawa na tika. Busa ako kara. Ug sugod karon. Di na ka pwede mo gawas ni sa kwarto. Pahatdan tara tikag pagkaon sa katabang dini. Oh. Nori! Oh. Please! Ayaw ni gilak! Ayaw ko gilak na rin sa kwarto! Maluoy ka! Nori! Nori! Day, Monique, day. Pasensya kaayo nga karon pa ko nakasod din sa imong kwarto, ha? Namugos lang yung ko nga ako may muhatod sa imong pagkaon din, he. Kung saan nagibawalan magugun ni Sir Good. Nang tabangi ko makaikyas din, he. Nang mulayos ko din, he, nang... Unsa? Nang, please. Sultihi si Alex ngayong gabi, eh. Magkita bisa mong daang abutanan. Tabangi ko na. Sige. Tabangan ti ka. Kung mga tog na ang tanan, tabangan ti ka nga makaikyas. Nahinanok na siya maayo. Biglang mulihok na ko. Maayo kay ni gawas ka na. Lakaw na, Monique. Nang salamat kayo. Salamat kayo si mong kayo nang. Pag-amping, pag-amping ka din taon, day. Monique! Dagan tayo tayo pagsalin. Ay, kabala ka. Layo na yung dapita nga atong nahimutangan. Di anta matultulan ni Nori din eh. Mahal kayo, tika Alex. Mahal sa kayo, tika, Malik. Ubuhaton ako ang tanan para nimo. Sayop man, pero sunod ko lang kung unsa may akong gibati. Usa pa, si Alex gid ang tuod na akong gihigugma. Karon, naanami umaabot nga anak ni Alex. Dinhin na lang kutob kang salamat, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Gunob, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Teya. Kuya, thank you for driving tonight, ha? Anything and anytime. Basta for you. Mo nang suya gid kaya ako mga friends nako kay I have the best kuya ko, no? Inangga lang kita ka. So kada matay si Mami, isaad ko nga, I will protect you. Thank you, kuya. Oy, hi miss. Kasi panganin mo? Hoy! Ay basusa nga kumanghod ha? Kuya, ano lang sila patulikod? Sabay gusto mo? Ha? Kuya, nag-drive ka, kuya, please. Ano lang patuli? Dili, gibastos ka ng mga tawahan ha? Bisag nahibaw siya nga nakikuyog. Mabugiro ng tawahan ha? Kuya, please. Ayaw na lang lagi. Kuya, watch out! Kuya, mabangkat! Buwa na si Kuya ni mo.
Wa na siya. Dad, gusto na. Dali na, pamaulit na tanan. Dad, I made a coffee for you. Here. Thank you. Oh, Unsa man Daddy. Dad, Next time, don't make one if you can't get it right. It's too sweet. sorry, Dad. Sukat lang nawa si Kuya. Murag layo na kayo si Daddy na ako. Naibaw ko. Isagwa siya musultin ako pero ako may ang gibasol sa matay ni Kuya. Naibaw ko. Ay da, forget it, uy. Dili ka angay mag-guilty. Because what happened on that night was purely accident. Usa pa, way nakagusto nga mo ito'y mahitabo ninyo. Dapat ganit, thankful pa si daddy nimo nga dili ka mong duha si mong kuya ang nawa. Day. Oh my God. Nanasad siya, day. Kinsa man? Tanawa na ko ng janitor, oh. Gwapo kayo siya, no? Sayang lang kay janitor naman siya, pero gwapo gid siya. Dili bagay niya nga mahimong janitor. Bago na siya din I think so. Pero I'm not sure if I heard it right, ha? Nakoy natunggan ato one time nga students nga nagstorya about him. Nga, he's a working student ko, no? Mao ba? Oy, you look interested, ha? Oh, of course not. Thea, ako na ana. Malate kasi mong klase. Ay, okay na, Yaya, uy. Taod-taod na sad nga wa ko makaluto para ni Daddy. I want to cook for him. Just make sure nga mukaon siya sa iyang breakfast before siya work. Okay, Inday. Thank you, Yaya. Happy to get eh. Ay, wa pa si Daddy? Buwan doon ako. Sir, kaun-un na. Ay, hindi ay giluto si Inday Thea para nimo, oh. Dili na. Nagdali ko. Dad, sige na, Dad. Mas maayo nga masudlan gamay imuntihan. Tilawi lang akong niluto. Bisag gamay lang I ko said nagdali ko. I have to go. Inday Thea. Okay ra, Yaya, uy. Nakasabot ko nga, grabe gahapon ang kaiupos ni Daddy nako. Inday Thea. Sige, ya. Mag-prepare na ko for school. Ay, late na ko, ani. Ay! Sorry, miss. Sorry. Sorry. Okay ra. Di ba, ikaw man tong janitor? Oo. I'm Thea. Ikaw? Andy, miss? I hope we can be good friends. Ha? Sa tinuod lang, wa ko makasabot nga nung nagkigsuod ka na ako. Akong boto na naon, layo ra kitang kahimtang, Ngano di ay? Basihan bago di ay na ang kahimtang sa usa ka tawo, aron worth it siyang tagdon or dili? Tia. I like you. Tia. I don't know ha, pero gaan akong buot nimo. Ha? Unsay bote mong ipasabot? Do you like me? Oh. Seriously, ganahan ka na ako, ha? Tia. Hindi tabagay. Usara taong kong ka-janitor. So? Wa man tingali lalaking di magkagusto nimo. Ideal woman ka para sa tanan. Oh, so you like me? Ha? O kukuan. No. I think I love you. What? Uyab na mo ni Andy? Nga naman. Why not? Girl, okay na gid ka? Buutan si Andy, girl. And nakita sa dako nga
naninguha siya siyang future. Pero girl... Please stop. Okay? Love na ko si Andy. O binangga ko niya. I will fight for him. Thea. Usa lang ka, janitor? Ulos na lang yung labad sa ang imong gihatag ka na ko, te. Karos abas ako nasakto sa imong pananaw, Dad. Sukad lang namatay si Kuya. Mura na lang ko guway bili ining baya. Wala ko'y bili para nimo. Ay, akong sultihi, ana. Tinuod ba sa Dad? Kapila ko na ngayon og sorry nimo. Ni-explain ko nimo nga aksidente ang nahitabo. Kung kahibaw pa lang ka, nag-ampo ko nga unta ako na lang ang namatay og dili si Kuya. Kaya bisag ako maini aron, si Kuya paghihapon ang imong ipangita. Dito na ako kagustuhan nga may tabo ni Kuya, Dad. Dili. Please. Basag di ko uban ni Andy. Karon pa ko maka-feel nga doon ako yung saktong gibuhat, Dad. All my life, ikaw mo'y akong gisunod. Bisag karon lang, Dad. Basag di ko uban ni Andy. Buutan siya og mahal ko niya. Love, di ka. Ug bisag unsa pa'y mahitabo, Andy. I-fight takit ka. Karon pa ko mo feel og ingon, Annie. So please, please, ayaw pa yan siya buwagi, ha? Tia, mahal tagay ka. Ug maningkamot ko mayo aron na ma-prove nako si imong daddy nga worth it ko para nimo. Thank you, Andy. Thank you. I love you. I love you too, Tia. Dili sayo ang among giagian ni Andy, pero proud ko sa outcome sa among tanang mga sakripisyo o pag-antos. Sa pagkakaroon, usa na ka-engineer si Andy. Ako, housewife, nga nag-atiman sa among kids. Dili na lang kutob o daghang salamat, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mukining sa ka babay nga taga Marilug District, Davao City. Ito matatampo nagdaw sa nga Delia. Ma, pa. Mananghit unta ko ninyo nga muskwela kog high school. Ambot ni Papa ni mo. Unsa man pa? Kung ako lang pagbuton, gusto unta ko nga eskwelahon kag high school, pero saon mga pobre ba kaita? Pa. Ay bawa bitaw ka nga hotel laing paginabuhi kapag pangumar yung taon. Kung pasiluwa ko anak nga di ka gid mag-eskwela kag high school. Unsa? Manarbaho ka? Oo, ma. Manarbaho na lang ko kay di magyapon ko makaskwela kag high school. Asa masab ka manarbaho? Moadto ko sa Davao City, ma. Magpatabang na ko sa kumakaila nga makasuod kog trabaho dito. Nahala sige ikaw. Ikaw ang mag-igo. Mag-amping baya dito, ha? Oo, ma. Ay, salamat in town. Nga nakasudan kog trabaho din sa Davao. Bahala og katabang. Pero ang importante nga may trabaho gid ko. Ha? Mo eskwela ka og high school? Unta, te. Kay na may eskwelahan din nga panggabi ikod. Muhang yung unta ko nimo nga mo eskwela ko, te. Nga sige, paningkamot nga maka-eskwela ka. Salamat, te. Salamat in taon nga nakaskwela na kit ko. Maningkamot ko nga makahuman. Bisag high school lang. Kabuiset ba ining kinabuhi awe? Nikuha man tatag katabang aron nga natay masugo bisag unsang oras na. Dili man noon ta makasugo. Sa eskwela man. Ako man tingali ang gipadungog-dungog ni ate. Muadto na ko, te. Unya. Mangayo unta ko nimo og para plite, te. Kung maglakaw lang di ay ka. Di ma dati, uy. Layo kayo. Kapoy ba anang eskwela ni mo, oy? Ah! Ah! Dili na ako makagwantas batasan din ako agawon da. Maayo pag upahawa na lang ko din, Unsay mo pahawa ka? Manangit lang ko ni mo, te, nga. Mupahawa na ko din, Oh, ikaw. Pahawa.
Kuha na mga gamit nimo og pahawa dayon. Maayo pag mupahawa. Kaysa mag-antos kus batasan sa kong agawon. Mangita ra ko akong kasudlan og trabaho. Time kayo ka na kinahang lami katabang dinhi. Ug mahimo ka na magsugod karon. Salamat, ma'am. Ma'am ba, oy? Ate na lang good. Basta pagbinutan lang yun din, ha? Oo, te. Og salamat gid kaayo. Maayo dinis bago na kong amo da kay buotan sila og pinanggasad ko. Makapadarag yung kwarta nilang mama og papa ini. Bugat-bugat kining akong gikumpra ronda. Excuse me? Pwede ba og ako nalay da sa uban nimong gikumpra? Kinsa man ka? Di ko daw tang tawa. Pero may kung makakita nimo nga mangumpra kay dool ra magud ko sa imong gitrabahoan. Mao ba? Gusto ra ko nga makigamiga nimo. Ako day si Albert. Ikaw? Delia. Hapit naman lang kada adlaw nga imo kong tabangan sa akong dadonon, Bert. Unsa may puti pasabot ini? Gusto ko mahibaw? Oh, Bert. Kay makapahibong manggod. Magahingyo ka sa imong panahon para nako. Mahal ti ka, Delia. Albert. Manay tinuod. Ganahan ti ko nimo kay buotan ka. O na. May chance ka ko nimo. Manguyab ka na ako nga wa mo ko'y nahuman. Elementary raman ko kutob. Wa ko'y taas nga grado. Usab ko na, anak. Wa mo ko'y labot kung may grado man ka o ang ako nahibawan nga mahal ka, Delia. Albert. Atagin ko chance nga higugma ka. Sige. Sugton ti ka. Basta ayaw lang yung pinuangi, ha? Del. Ako na isa di mo. Ha? Magminyo? Dugay-dugay na ba tayo nagkauyab? O sakto na sa edad? Gusto unta na ako nga magminyo na ta. Sigurado ka nga makigminyo na ka na ako? Basig magmahay ka. Kung sa may akong mahayan nga, mahal taman ka. Magminyo na ta, Delia. Karon makakita na to sa tong liwat. Ikaw good. Sige. Magminyo ta. Sa katapusan, asawa tanagid ka. Uy, hinay-hinay mo nung ko kay mabalik ko. Lugay na kay kung naglungot-lungot ni mo. Maangkon ka. Ay! Uy! Unsa day? Mabdos na ka? Dong. Mabdos na ko. Wala ko regla, ha? Mauna. Kapit na di ko bahimong amahan ini. Oo. Sige lang. Dublihon ako ang kumpaning kamot. Karon nga may umaabot na tang anak. Aray! Dong! Dong Albert! Unsa ka? Sakit na kaya akong tiyan, Dong! Mga anak, hindi ka day. Dali, dalawin ka na ko sa ospital. Dali ara ng labay sa panahon, Dong, sa? Walang hibaw nga, upat na nga tong anak. Ug mga dagko na ni. Mga giday, mura lang ugwa. Makaya ka na to sila pagpa-eskwela, Dong? Maning kamot lang taday. Magtinabangay ta nga makahuman og eskwela nga itong mga anak. Ma! Pa! Uy, niya naman din yung anak ni mong babae ay. Hindi, Alden. Sa may balita di mo diha, ha? Malipayon lagi ka. Itanaw akong grado, ma. Pa. Abi ko dobe. Uy! Ala! Kadako gudog grado ni mo na. Maayo hinoon nga dako ka grado, nak. Pagtarong gyud sa imong pag-eskwela, nak, ha? Aron ka gyud makahuman. Opa, magtarong gyud ko kay gusto mo ko mahimong maestra. Uy!
Maestra, gyud. Opa, o kung makatrabaho na ko, tabangan ta mo. Ako na sumama pa eskwela sa akong mga manghod. Kanindot kun mahitabo na, anak. Maong ikaw, pagtarong gid sa imong pag-eskwela aron matuman nimo ang imong mga pangandoy. Day, ano mo ka? Oh, ganong naghinuktok mo ka diha, ha? Naguna-una lang ko dong ba? Dako naman kay tagastuhan din sa bahay, uy. Napabi tay mga anak nga nagkinahanglan og kwarta kada adlaw. Oh, lagi day. Mao nga nakahuna-huna ko. Mangita na lang kog trabaho dong. Aron sad makatabang-tabang ko nimo ba? Total, dili naman kaayo na ati manuno ng atong mga anak. Kay dagko naman na. Unsa mo sang trabaho ang imong isudlan? Huwag yung ko'y laing kasudlan og trabaho dong. Katabang ra gyud. Naaman tay silingan nga nagkinahanglan og katabang. Musod unta ko dong. Total, mahimo raman nga mupauli ko kada hapon ba? Ikaw, kung makaya si Mulawas. Sige. Aron sa matabang-tabangan ko nimo sa mga gastuhan din sa ato. Ay, salamat. Kay kini na lang mga hinayhay ang akong trabahoon. Human ini, mupauli na ako kay Pasig. Nauli na sa turon si Albert. Angelia! Uy, Nang! ang igsuon man ning Albert? Uy, dong, naunsa ka man? Nga na ba nakadugo man ka? Si Manang Albert ang nasa hospital kay nabangga ang motor. Unsa? Dong, Albert! Dong! Ginoo ko, kadagag dugo gani aga sa imong udong. Mahay si Papa! Anak, dili na makatingog si Papa ni mo. Pa! Mo, ano ba yung mag-iwag si Papa? Ginoo ko. Patay na si Papa ni mo. Dong, Alberto. Baka nagibiyaan mamili mo! Gusto mo pagkaman akong eskwela, kawa naman ka! Albert, bagunsa naman lang ko ini. Ganibya ka naman. Albert! Ingon sa ni datog nako ang kalibutan ni at gayuna nga nibiya si Albert nako. Pero bisan pa man, naningkamot ko nga mapaisela nako ang ako mga anak. Sa pagkakaron, may anak na ko nga maestra og siya na pod ang nagpaeskwela sa uban niyang mga igsuon. Dinhi na lang kutob, dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano ba daw siyang kaagi ka doon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Tubigon, Bohol. Ang atong matatampo nagdasangan nga Roger. Dong, Roger. Maghatod lang una ko aning mga sinina dito ni Inday, ha? Kinahanglan ba gyud din ang ihatod nimo? Wato lang din nimo nga makasuroy sila din sa bahay. Dong, nahibaw ra ba ko kung unsa sila ka busy? Og excited usad kay ko makakita sa akong mga pag-umangkon, uy. Okay, labi na gud sa akong mga apo. Nahala, sige. Nahibaw sa ko nga excited kang muhatag anang imo mga regalo nila. Pagkaswerte gid nila nga nakaigsuon sila nimo nga buutan o manggihuna-hunaon kayo. O nya ikaw, dili day kaswerte na ako. Ko'y pinakaswerte. Pa. Ang galimot mo nga, niyay taon ko. Magparabig si Tswete ha. Sus. Giing nang tabitaw ka nga pagminyo na lalaki kay aron makasabot na ka sa kunon sa igugma. Di ba, day? Maog yun. Ay dong, dili tang ko gusto nga dili makakita sa akong apo, uy. Mga tiguang na taon, Miss Papa ni mo. Basin og dili na unya may makaabot. Sus, ay pagsulti na mo eh. Kaligon pa ninyo ha. Sige lang, huwag ka.
Nakakita lagi mo siyang apo. Nahala sige nanak. Dong, adto na ko aron makauli ra ko dayon. Lahom na mga gabi eh. Pero wa pa man gihapon si mama ni mo, nak. Mao lagi pa. Di mo siya nga na. Di mo ta siya magabian. Ato na lang ka nato sa bay sa iyang igso, nak. Kay nabalakan ako da. Maayo taog, nalangay lang siya dito. May lonta pa. Sige pa. Ato-atoon. Dinihinam to gikan si Tiya Tiyo. Oh, mao ba? Ganina ra siyang dilakaw pa uli. Taon-taon na sa gyud. Wapay gabi. Kung mao na, asa mo ka si mama pa? Sige lang dong. Salamat ha. Nak, mamauli na lang ta. Basin og nagkabaiwas lang ta ni mama ni mo. Bay Roger. May kay na uli na di ka. Kanihan akong sige panuktok sa inyo eh. Nganom di. Si Vilma pa, amo nakita dito sa atanganan sa jeep, sa pikit eskina, nga naghigas ka sada. Unsa? Uya, hay boss mama. Ay, gidana mo sa ospital. O maong nagdali-dali kung ani ninyo kay tid-on arrival na kro si Vilma, uy. Ikasan ni mo na yun. Kalit ba lang kang pamiya? Wa ba lang ka manghid na ko? Mag-unsa na malangkuron ka. Wa ka na. Tahibaw ka nga ikaw ang akong kinabuhi. Di mo ko magkuha o kusog. Unya utsa naman ang iniron. Asa na mga kuha ni Tay? Pa, kaya sige, tagod tubig pa. Ino pa? Dili ko. Pa, kinahanglan mo inom ka tubig. Kinahanglan kasi gila ko. Wa magkinahanglan, ana. Pero pa... Unsa man? Gusto kang ibubo ko ng tubig mo? Para magkasabot ka, ha? Wa lagi ko magkinahanglan, ana. Si Mama ra di mo nga kong gikinahanglan. Pa! Opat na kabuwan ang nilabay. Pero wa paghihapon mawa sakit sa akong dugan. Bisan og nakuhaan mo lang unta. Pero wa. Grabe paghihapon kasakit ang akong singkaso. Og kada adlaw ni dakong kinada. Dili gyud ako kaya. Dili ko mabuhi. Wa ka. Mas mayo pa og musunod na lang ko nimo. Gusto na lang kong mamatay. Pasaylo ako na. Naibaw ko nga kaya nimo gimugaw galingon. Pasaylo ako. Uwat ako na eh. Laslasan ko ning akong pulso para magkasunod na ko nimo. Maayo nga. Oh, kinuo ko. Sir, ang bilang kutsilyo, sir. Ang bilang! Wah, ayaw pang hilakot. Buhi ang Ang bilang gina... Dili ko! Alagbasamad ko basta kay dili ti kabuhian. Okay na. Daog ka na. Gibuhian ko na. Kinsa ka man. Ganong nakasud magkadinis amo. Gikuha ko isip kabang sa imong anak. Oh, sakto gyud ay siya. Gahi kag o. Ganong maghikog-hikog man kuno ka. Wa kay labot. Saywa. O kung mamatay ka din sa may mapasanginlan, ako? Kaya ako ruminaa din Maong ikaw, tang buhi pa ka, pingi mo kinabuhi. Hapit mo maamong sa imong kabuang. Nagkaluto na ko. Kao na dito kung gusto ka. Uy, kay sugra. Pwede ko masayop sa gikwal kong katabang pa. Isa ba tong babayhan, anak? Ganang kaisog man adto. Migat tong mama pa, oy. Suki to niya nga manicurista. O ako sa gikuha, isip katabang. Kay aron na makatabang-tabang sa iyong mga trabaho din, O aron sad may kauban ka. Kay siyempre, trabaho ba ako. Kaya ra na ako nga kung kaugaling. Ibawa mo ko pa. Pero di na ko gusto nga maginusara ka pa. Mao, sumusuot mo sa dili. Si Atelina na imong kauban din sa bahay pirmi. Oh, ngano na nga pira man kag imo? Nganong magbuot man ka? Kay nahibaw man ko ga dili ka gustong mga nga ikaw rang usa. Pangagdasad. Dili kay suluho na nimong kape diha.
Una sa tanan, dili ta close. So nga nung agdahon mantika. Ay, oo di ay. Uban akong labas imong mga sinina. Og, ako na sa daing nalimpyuhan ng imong kwarto. Og ang... Tay pa. Nga nung mura ka man og asawa kung makalihok. Ha? Katabanggod ko nimo. O nga naman. Gusto ka nga mahimo ko nimong asawa? Nabuang ka na. Magkutaw sa kong akong kape, oy. Ayaw sa hotay mo kape, ha? Abuta ko. Oh. Pa, nako'y out of town sa semana, ha? Uy, sa ato pa na, kami rang duha ni Lina din, eh. Pila ka man kaadlaw dito. Sa kabuan pa kay nami project ito good. O, sige. Pa, palig lang, ha? Tarong ako tagad si Atelina. Kay, wakila ang choice pa. Siya rin mong kauban din, eh. Kung kung magkinaunsa, siya rin yung masangpit. Kalahit sa kong pamati. Tugnaw kayo. Og labot kayo nga kung Mura magugmalipong. Huwa naman siguro ko'y tambalin, eh. Matog na lang sa ko. Basin og ng araming akibate. Bundag naman di ay. Good morning. Kabugat ba sa akong Gidadaan na lang kag pagkaon-daan. Dinhin na lang sa kwarto kaon aron ka malipong. Og naana sa ko'y gibutang nga tambal kilid sa pagkaon. Unsa? Giyon sa man mo pagkahibaw nga naglain ang akong lawas. Gitok-tok te kagabi eh. Ug disod na lang ko kay wa magid ka mo tingog. Agdahon na ti kag panihapon nya aglami am kay kagtuog. Mong gihikap ti ka. Pertem din nimong inita. Gitrapuhan magani ti kag basa nga trapo. Sige na, kaon na diha kay may buhaton pa ko. Salamat, Ipuhar. Na okay na ko. Kunwa ka pa, Lina. Ambot og, naunsa ko. Ining tiguang na ta, inay na kaayo. Iguang good taon. Pero nga nung kalit ang nabuutan ako. Di ba una palang adlaw ni mo din, suko ka naman kaayo na ko. Nasuko lang ko nimo ato. Kay gusto ka maghikog. Ay, maunay kontra kaayo na ako. Tugod kay maunay na matyan sa akong anak. Ug unta, dili na to nimo Osborne Roger. Kay dili ko gusto ang mga tao nga akong pinangga. Mawa na ako. Ha? Naunsa mago? Dili man mawa sa kung huda-huda ang isulti ni Lina. Pinangga ko diya? Dili siguro Pero, nganong nakasulti man sa tiyan ako atong kundili pa? Ay, ambot Ako pinangga ko niya. Pasagdan na lang na ako siya. Musta mo ka rin siya pa? Maayo raman, nak. Marag maayo kang pagkatima ni Atelina na. Galang kay mong naong Osman, okay na mo? Ano magaway? Wa na, nak. Magkasinabot naman sad mi. O medyo nagkasuod-suod na yun mi. O gaan na sagdayo nga kung buot niya. Ilabi na paglarga ni mo nga kamirang duha din isbahay. May noon pa kung mauna. Mura magsigir ba ko biyahe na tuwa sa akong trabaho? Okay rin, nak. Ni amat sa silina nga akong kauban, waray problema. Dili na mahimo. Mupauli ko sa among probinsya. O niya ako? Kaya man nimo imong kaugalingon, good. O, binigiingon nimo na ako sa una, di ba? Kaya mi ate, pero nakinahanglan po siya nimo.
Ayaw na lang siya pugsa dong. Okay ra. Biya na lang kung gusto kang mubiya. Oo. Nga naman, Roger. Nagtuo ba kag sayo ni para nako? O dili ba di ay? Nga nang mubiya man ka? Kay mahal na tika, Roger. Oh, mahal na tika. O gusto ko muli kay na lang. Mong please. Ako. Mubiya paghihapon ka na ako kung muingon ko nga halasat ka. O kung mawa pa ka na ako, ikamatay na yun ako. Baong please, ayaw kong bihain ina. Nagkinahanglan kay Kuya. I love you. Mahal sa tikahin na. Kung dili lang yun ay natsirandaan ng atong kasing-kasing, dili imposible nga humanta masakitan igugma kita pagbalik. Og maunay ang katunan sa dihan nakaiko si Lina. Dini na nagputob og dahang salamat sa tagad ning akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Dong, pasensya na kanilang mamagpapa ha. Nakasabot ko dayo eh. Sakto man sad sila. Ako mo'y lalaki. Ako mo'y dapat mag-adjust. Salamat, Dong. Nick, saglit masud ko. Mo lagi ba yun? Ay, sa amgod nga, layo pa mo kay kong bahion. Ga-adjust pa ko sa oras. Ganun, ahat mo sa kag pagkipuyo dahil, pag-umay mo nagkauyap ng liya. Mala ko sliya ba eh. O, siya na ang babae nga gusto kong ikauban sa tibuok kong kinabuhi. Oo, mausad. Isang pugpug nga ni mga ibate ko. Oo. Agwantan ka na ba Anak, goodbye. Kung saan, nahigugma naman yung mga amigo. Mausap. Ay, kalimot ha. Invite tayo ko siyang kasal. Oo, ba mo biyahe mo ka dito sa probinsya. Pwede ra. Pero diretso na ko sa reception. Ha, katilig baliit ko. Di kapoy ka, Dong. Kapoy sa day. Masahion na lang di ka, Dong, be. Oh, yay. Murag nindot na day da. Pero murag, naapagay mas nindot na. Sa man? Uy! Munam ko kung ipahigda. Magmasahi pag gani ko ni mo. Unya na lang, day. Dong, mangumpres ako sa merkado ha. Ikumpra na ako ng gihatag nimo para konsumo. Sige, day. Kung gigutom na kakaon na lang diha. Nana ko'y giluto man sa pamahaw. Sige, day. Amping. Ay, salamat. Salamat in taon kay day off na ko ron. Magkapahuway gid ko. Kapuya di mo narbaho nga. Kada adlaw eh. Nya, nagduha ka oras ang biyahe, gikan din eh. Padung sa trabahoan. Ay, ga-adjust pag din taon ng akong lawas. Ay, ng cellphone ni. Di. Kang layam ni. Nahibilin din niya. Kaya nang nag-text. Nangutang si Lia. Ano mo siya mapahibaw na ko? Dong, sorry ha. Wa ko makasulti nimo. Unsaon, sukad ka nagpuyo ta. Anong kukahatag nilang mga magpapagod. Unya na padungog-dungog man sila nga gusto sila magtukod og negosyo. Unya, wa man sila ikapuhunan ko no. Mao nga ako lang sang giutangan. Kanong wap ka ni sulti na ko, day. Nga pwede mo kong mutabang, good. Maikog ko ni mo dong eh. Day. Kutob sa kung kayang matabang. Mutabang gid ko. Dili ba niingon mo ko ni mo nga dili ikalisod-lisoron? Dong. Sige lang. Ako rin mo tawas og bayad ng utang. Salamat, Dong. Day, nakahuna-huna ko ba? Okay ra nimo nga
every Friday na lang ko mupauli din sa ato. Kaas mo kayo plite good, kung kada adlaw. Ang akong iplite, ako na lang isave para konsumo na to din usa atong mga kinahanglanon in case dunay emergency. Ikaw itong. Okay naman sad nako para at least makatipid sad ka. Kaya para makabawi-bawi pod ka ba? Karong mga nangagi. Kaya sige na ba kung paggawas og kwarta? Okay ramang day good. At least, nakatabang ko sa imong pamilya. Basta, magtawagay lang baya kita ha? O day. Og pwede sa kang magpauban sa imong isuong lalaki din kanang wa ko para nakikauban. Sige dong. O di na inyong bagong sit up bay? O bay? Nga di kami ngaon. Mingawan ron bay? Siyempre. Tuig ka pinasadbaya mi. Naanad ako nga na siya permi. Pero karon na sa di bay. Gituyo ni nako kay para makapalit kog mahalon nga singsing. Mag-propose na ko niya. Kung makatigom na ko para singsing bay. Oo, mau ba? Oo. Ay naman bay, kung mau na. Karon, inigabon ako sa bahay. Mag-propose na kong liha. Nagdaho na gina ko sig kasal. Oh, nganong kangit-kit ba din sa amo? Nga, lak pa ginaba Asam dis liha? Imo Paris, imo gipangita, dong. Nang. Nahibaw kag asa siya nang? Ay, wa na, uy. Ilayas na yung tingali to, kauban si ang lalaki. O sana? Ang bayra man kung nakakitaan ng naay magsigig anhin niya, dong. Mingon yun ka nang moadto na ka para mo trabaho. Nya ganina, kimurag nagtaan na tong bag nga dako, uy. Basing gitaba na tingali to. Unsa na? Saan ba sa isa? Sakit kayo bay. Saktor sa rin nga, nibiya ka dito. Sakit kayang gibuhat bay. Malagi di siya magpahiba or unsa ba? Bisang magsorry man lang siya sa iyang gibuhat ako. Grabe. Sige lang bay. Gabaan sila silang gibuhat mo. Kinsa man number man. Hello? Nick, salamat kayo pa ka nag-ilis ang number. Leah? Oo, ako ni. Nawag ko ang mga saylo sa kong gibuhat mo. Dong, pasaylo ako, Dong. Tay, ano man? Asa mapita nagkuwang mo? Dong, nilayas ko tungod kayo ng papdos ko. Natintay ko, Dong. Sige ka malagawa sa ato, God. Dahil nahibaw kang nanarbaho ko para na to. Hibaw magangan nindot na unta kayo kung plano para na to. Mag-propose na unta ko ni mo sa akong pagpauli. Pero wa ka. Nawa ka dito, wa gani ka magpahibaw na ko. Masaylo ako, Dong. Lisod kayo kung kayong tuntong. Gibiyaan ka sa lalaki nga nakapamabdos na ako. Gipuli na ka sa lalaki nga way ayo. Mahal mo nunta kayo, Tikalia. Pero imo lang kiusikan. Naglibog ko kung asa ko dapitan na sayo. Kung asa ko dapitan na kuwang imo. Pero wala tayo ba? Gipili mo na mo. Pag-ayo-ayo na lang sa imong kinabuhi. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Nganong naamgay mga babae, nga bisag unsaon ni mong daog tarong, magbinuang pamanggihapon. Naluoy ba ko niya? Pero unsaon taman? Mas gipili man niya ang manggitaglain kaysa musabot sa mong sitwasyon. Unta, gitarong ko man unta siya ug ang iyang pamilya. Di na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama.
Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang ato matatampo nagdasingan nga Alex. Gani na rin kung nagpaabot sa mong gustong isulti. Pero pag ka mo tingog diha. Kadit sa ikulbaan ko. Ha? Nga nugod taon? Nga ako raman ni. Mao ganing gikulbaan ko kay ikaw na guna. Ha? Nga naman dig ako ni. O sabi na Ha? Bahala na ni. I love you. Ha? Dili maklaro. Tos ba ko no? Barbie sa doy. Mao pa'y gikulbaan ta. Balik-balikon pa kita. Unsa ba? I love you. Oh, nganong ningisir mo ka? Tubag ako ba? Wow na ba ko, ha? Dugaya sa di mo nakasulti, ana, uy. Ha? Dugay na ako nagsigig paabot nga mosulti ka, ana. Ha? Nakagusto man sa kunimo. And I love you naman sad kyod. So, gisugot na ko mo? Sugot ka ayo. Yes! Happy anniversary, my love. Happy anniversary, my love. Flowers for you. Wow! Thank you. Maunang mula hutay gud inyong relasyon kay sweet man gihapon kay bus-usap-usa. Mao na akong ganahan niya, ma. Everyday, iyaga ipakita na ko kunon sa kunya ka love. Kaya di na ko gustong mawa pa na ko si Barbie. Baya. Oy, may pagbagpakasal na mo. Saktom sa niyang mama, bay. Sakto na gud mo sa edad. Unya, mga regular mo sa trabaho. Nangita lang igugma yung timing, bay. Kada saan bang timing mo gipaabot? Basta, pohon. Moabot ra gid niya ang panahon nga mag-propose ko niya. Wow! Kanindot din uy. Perfect kayo ang view, no? Love? Sama ka, perfect na mo. Nasus, ikaw good. Magpakilig pag good ka, uy. Tinuod mo sad. O, di na ko gustong usikan ang sama ni mo, my love. Alex. My love. My love, nga na niluhod man ka. Barbie, my love, will you marry me? Please, marry me, my love. Yes. Yes, my love. Yes! You. Love you too. Og, nasa na ko gustong isulti mo, my love. Oo, saan na? Mabdos ko. Mabdos ka? Oo. Maamahan na niya kapuhon. Unsa? Anong wa man taong ka makatingog? Wa mo ko makasabot sa kong gibati, bay. Ha? Wari ka malipay. Ambot. Pangas ka. Hoy. Pagklaro ko no diya, nag-propose na ba ka? Naglibog naman hinuon ko. Kunoon sa'y angin akong buhaton, bay. Naglibog na sa kukun. Mupadayon ba kong pakasal niya? Unsa? My love, nabatay problema? Ha? Wa man. Nakabantay ko nga hilaw kay kag tinagdan ako. Mura sa duglawom kay kag una-una. My love. Naglibog ko. Ambot. Murag dili na ko sure. Dili sure sa unsa. Dili na ko sure na to. Murag mas maayo siguro. Undangon na ni na to. Unsa? Sorry. Pero di na ko, Barbie. Magbuwag na ta. Alex!
Naunsa man ang taong ka, eh. Nitalaw man ka. Dili bigid ko andam, bay. Nya usahaw mo na nimo, bay. Bay, naana ang bata. Bay, kinimiti man ha. Muabot ra ang panahon nga magmahay ka sa imong desisyon. Tungod lang kay nitalaw ka. Bay. Sakto nga akong amigo. Nagpadara ko sa akong katalawan. Amo ning binuhatan. Mo kinahanglan nga ako ning barugan. Adto na ko sa Barbie. Wa na dinhi ang akong anak. Ha? Asam din siya? Nagpalayo. Kay kung magpabilin siya dinhi, masakit ra siya. Tita, dili na ko siya pasagdan. Promise. Nagmahay na ko. Hay wa na. Di na nimo mabalik ang kinabuhi sa akong apo. Ha? Oo, sa'y buot nimong ipasbot. Patay ng inyong anak. Nakuhaan si Barbie tungod sa sobrang stress nga imong gihatag niya. Unsa? Aw, miresi sad nimo. Grabe gibitaw kayo nga akong pagmaahay, bay. Kung mabalik pa lang ako. Wa na bay, eh. Wa na. Nahitabo na. Ako pa din mo, no? May nimong buhaton. Mag-focus lang ka sa trabaho. O suway pagkigdihet og laing babae. Basin pa day. Makamove on ka. Ha? Manguyab pa na ako. Oh. Ay, dili ka binuang ang imo. Wa ko magbinuang. Ganahan ko nimo. Oo. Iba ka love. Pero, basta daig, more ka. Hinuon, waman say mawa kung suwayan nato, diba? Sige. So, kita na? Oh, kita na. Happy anniversary. I love you so much. Happy anniversary. I love you too. Ay, babe. Muulit ako sa probinsya inig Pasko, ha? Sige. No problem. Mas maayos nga mo spend good time sa mong pamilya. Don't worry. Mubalik na ko dayon. Dong, Alex. Naay nangita ni mo sa gawas. Ha? Kitsa man? Oh. Barbie. Basta. Salamat. Salamat na nakakita ko nimo. Gimingaw na kay ko nimo. Ibaw ba ka nga? Binukay kong nangita. Alex, niari ko kay nagipahat si mama sa imong mama. Wa ko'y laing tuyo. Sorry. Abi na ko. Abi ni mo ikaw kong tuyo. Hawa na. Naka-move on ako, Alex. Ngano ka? Barbie. Narag mao maghapon ang akong gipati. Rag naagi po'y love. Di ba na naman kay uyab? Ngano ingon anak maghapon ka manulti, ha? Ay, gihapon ang akong gimahal. Ako, di na ba di ko ni mo mahal? Love gihapon ti ka. Pero unsa? Minyoonon ako. Ngano nakita pa man tagbalik. Wa na lang unta to. Kay pariharatang masakitan alat. Dili. Magpaabot ko ni mo, Barbie. Bahala na. Basta kay mamasin ko nga maako pa ka. Alex. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Wala gid ako mapugning akong kaugalingon sa akong pagkakita ni Barbie. Murabag, nibalik ang tanang feelings nga sukad-masukad. Wa magid mawa. Og namasin ko nga napami second chance. Dinihin lang kutob, og dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano ba na siyang karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Katarman Kamikin. Ang atong tatampo nagdasangan nga Adrian. Ay, pakuya bilin si Julina. Usam ka eh.
Sobra mga katurpi. Ay, iba bidagang makulbaan ko. Di na hapin, mukab nga kong baba kung naasiyas doon ako. Magkahit tibok na kong lawas. Na, ikaw lang. Unhan yun ka. Bay. Tagkan sa sige iring-iring ang Julina part di sa eskulahan. Basta di ka maliyok. Ako yung maliyok para ni mo. Dali ko eh. Naprabay mo ang assignment na. Eh, ahak eh. Nakatugligog sa'yo gabi ida. Adrian! Nganong kita mo ni Julina? Adrian! Doon naman ko na kay isulti na ako. Importante. Ha? Ningon mo to si Kerwin na ako nga. Nauda kay isulti na ako. Unsa? Kanang kuan Diyos. Ang mga binis ba Kerwin eh. Paano mayo na? Hoy. Okay ra ka? Muram ko kag ng luspad. Okay ra, Diyos. Kuan lang kanang kuan. Kanang Jules Charul. Shit. Wawan. Nakasimot ka? Baho laging utot sa. Kuan ba sinang basura ron eh? Bago mamgoy pag-agi sa garbage truck. Jules, nalimot din ko sa kong isulti. Ako niya lang ha. Gadali sa ko. Napakay mo assignment. Sige. Wawoy. Nakautot ko na. Tungod sa kakulba. Sabay! Utot! Kawaw na ka ba yun? Balik ko yun. Ika ko na ba eh. Sabi din si, di makulbaan eh nga. Ibom kong gipakalitan ba eh. Kasi ko kayo isulti. Gabot-buot mo ka. Bay, kita ba nga naman tikagod? Para di ka maturpi ba? Rubuan nga magkatawa. Sige niya ba yun? Haka na ba eh. Ma-turn off na gito na ako sa Julina. Ambot ka, nituo ba ito? Nga, saan pasangin liya nga. Garbage siya ka na ni Maho. Okay na ba yun? Kuhan bito na. First trial na bito to. Naghinuktok ka man gud diha, anak. Ma? Doon na ka may problema? Waman, ma? Nag-away mo sa imong uyab, no? Mambas rin. Uyab ko taon. Manggani ko, muduol na hapit akong crush. Ang uyab na hinuon ko. Uy, nga lugod in taong manggahi mang kanak. Ay, ang buti daw, ma. Di mo ko kaistorya. Takbo na lingon ang huna na ko. Kulbaan mo gugmayo, ma. Maodeng dili ka makasulti niya kay maguna manggod ang imong kulba. Sunod nak, ayaw guna-una ang gikulbaan ka. Maisod sa imong huna-huna kung unsay gusto nimong isulti niya. Nindot o bati man ang resulta pero at least nakapagawas ka sa kung unsa may angay nimong isulti niya. Ang importante nga dili ka magmahay. Ma. Basin unyag dili na pwede. Ang akong buti pasabot, basin unya kung kanus ang ready ka na nga musulti ngadto niya, dili na sad pwede kay na naman day say uyab, naunhan ka na. Maong ako pa nimo lihok na dayon. Ma. Gustos, mama. Nindot o bati mo ng resulta. At least ako masulti ang akong gibati para ni Julina. Pangitaon ako siya. Kinahanglan makasulti ko niya karon. Katingalig, di na unya pwede. Adrian! Maayo kayo nagkita ta. Ha? Nga naman? Dili ba doon na kay gustong isulti na ako? Oo. Doon na, Jules. Kining... Babe! Babe! Bay, Adrian! Babe, di ba niingon ka ato nga doon na isulti si Adrian na ako? Oo. Tama. Oo, babe. Babe? Uyab na mo, Julina ba eh? Oo, bay. Mao na, Adrian.
Nanguyab imong amigo na ako pag usang adlaw pa. Ako lang sige sugot kay buotan man pod. Mo ba? Jules, kalimtinan doon akong isulti. Waram sa day hinungdan. Congrats sa inyo doha. Bay! Bahala ka niya, bay. Traidor kang pagka-amigo. Tuntol ako ni mo. Ingon-ingon pa ka nga, imo ko tabangan. Ikaw ramday mo duot na ko. Bay! Bay, rin! Paminawas ako! Bay! Kung sa pamayangan ako paminaw ni mo, bay. Ang imong pag-traidor na ko. Amigo kita, pero imo kong gitunto. Bay, gitabangan na tika. Kinsa ka? Ha? Kinsa man ka, aron unhan ko ni mo sa kong gibati. Wa kay katungod, bay. Kung kanusan ako pwede isulti nga to sa babae ang akong pagbati niya. Bay, paminawas ako. Paminaw ka maminaw na ko. Gitabangan na tika. Aron, dili man to sa Raes Julina. Nanguyab ko niya para ni mo. Kaya dugi ka mo lihok. Bay. Abigin ako, di ko niya sugtong. Saan ako, tsura lang ako. Kumpara ni mo. Ah, sa ato pa. Oh. Inyo na kong giduaan? Julina? Diyos? Hilaw sa ko ninyo. Aron inyo kong ingon anion. Ingon ana lang gid ako inyong pagtanaw sa inyong kaugalingon. Aron duwaan ko ninyo. Diyos, paminawas ako. Saan ako itanan? Paghilaw mo ay otro kasad. Mura kang gwapo da. Oh. Wa ba ka mahibaw magisugot ka tungod kay buutan ka? Unya karon mahibaw alang nako. Pagpakaron ingno lang dailing tanan. Ho, ayaw na gyud mo pagduol nako ha. Mga way ayo. Bay, pasensya na. Pasensya sa kayo, bay. Dukaya sa muriho pa yun eh. Karon, so paano ni mo? Iba ako naglangkot kita siya na to ron. Pero, bahala na. Inang lang masulti na ko nga to niya ang akong gipati. Oh, sige bay, good luck. Yung diskarte ha. Hindi na kumulawot para. Salamat, bay. Si Julina na naglingkod sa bench ng ang eskwelahan. Mag-isulti ko. Bahala na. Jules? Dili ba niingon ko? Ngayon na pagduol na ako. Jules, paminawan ako. Wa ka ba makabantay nga nagbasa akong libro? Jules, please. Bisag karon lang higayon na kay tingali mo abot ang panahon nga di na unya ni pwede na kong isulti pa nimo. Unsa man na? Pwede mangitatag dapit din sa to eskwelahan nga mingaw. Aron makasulti tagtarong sa kung gusto isulti nimo. Una sa tanan, gusto kong mga higpasaylo sa kung nabuhat nimo. Namo sa akong amigo. Unya? Jules, ang tinuod. Hagbay ra kung nakagusto nimo. Pero di na ako masulti tungod kay pirmi mag-ungunan sa kong kulba. Hinungdan nga, gitabangan kong Kerwin. Nanguyab sa nimo aron dili ka maadto sa lain. Wa ko kahibaw kung unsay mahitabo pagkahuman ani. Ang importante nga naistorya na ko kung unsay akong isulti nimo. Kung mapasaylo mi nimo, mas maayo. Pero kung dili, nya di na ka managad. Di ko mamugos. Iyam ko, kigos. Abi ni mo, dugay na si kuning gustong buhaton nga. Bahalag di ta, uya, basta magkakos lang di ka. O sa'yo po, may pasapot. Dugay na si kong nakagusto ni mo. Pero lagi kay man kay kagud. Ayun sad kay ako yung manguyab ni mo, diba? Babae pa ako. Bisan to og kiat ko gamay, pero di pa sad ko desperado, no? Nga ako may mag-una-unag laki. Diyos. Nood, mao nga akong gisugot si Kerwin. Kinaibaw man ko nga suod mo. Gisugot na ako siya ron. Kanunay nga ikauban ka na mo. Og makita di ka. Diyos. Nalipay ko sa kong nadungog. Diyos, kung manguyab ko ni mo, imo ba kong sugton? Tanaw ni mo. Diyos. I love you. I love you too, Adrian. Uyab lang gaming Julina ron. Nalipay kay go kay rehas na mong pagbati.
Karon, pag 4 years na mi o going stronger lang gihapon ang among relasyon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daseng kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Iligan City. Ang ito magtatampo nagdasangan nga Meme. Naamagod ko'y papa, good! Naamag ko'y papa! Naunsa man kami, nga nagilakmang ka. Gisungog ko sa kong mga classmate, ma. Uwa ko na kay papa. Ma, hain man day akong papa. Ayaw na siya pangita, ah. Hain lagi akong papa, ma. Wa kay papa. Nakabati ka? Ayaw na siya pangita, kay patay ng imong amahan. Ma, hangtod ba karon mga dako na akong may trabaho na? Iwa pagyapong ihikaw na ako kung kinsa nga akong amahan? Mimi. Ma, unsa magdito ni hitabo? Nga nawa man ito gikauban sa papa. Paminaw. Kay ngon ini ang nahitabo. Ha? Mabdos ka lini? O, Dante. Nagbunga ang nahitabo na to. Yang saon man ron. Ha? O, unsay buti may pasabot? Nga dili ka madubag ini akong gisabak? I'm sorry, Lin. Di pa ko andam. Daghan pa kong pagandoy sa kinabuhi. Gusto pa kong masinso. Kung aron may problema, ato ipakuha yung gimabdos. Salbahis ka! Human ka malipay uban ako. Moingon lang kakaroon nga ipakuha ni, ha? Yung saom lagi ni, nga di pa maguganahan magninyo. Bahala ko sa'y mahitabo. Pakatawhon ka ning bataa, bahala ko'y amahan. Maunay na hitabo, anak. Wa manubag si Dante sa iyang gibuhat na ako. Mao di ay nga dili gyud kamutugan ko na hain ang akong amahan. Kay dili di siya gusto nga ipakatao ko. Oo, nak. Apan bisan pa man sa nahitabo. Nang limbasog ko nga ipakatao ka. Salamat, ma. Og akong hangyo nimo. Bisan ugwa na to ikauban si papa nimo. Ayaw pagdumot niya. Kaya dili ka mataho ining kalibutan na kung wa pa ang imong amahan. O, ma. Hain man ron si Papa Dante, ma. Ang katapusan akong nahibawan nga tuwa siya sa laig nasod. Uwa na ko mahibaw kung unsa na iyang kahimtang karon. Maayon ta kung makita na ko sa papa, maoy. Malipay na lang ko kung makakita ako sa akong amahan. Mo din na istorya sa mong kinabuhi. O, Jason. Kung maos na rason nga hangtod ron, wapagid ka mo sugot na ko. Nahadlok ko gud nga maparehas akong inahan, Jason. Mimi, dili man parehas sa mga lalaki. Kung nagtuo ka nga parehas ko sa imong amahan, nga iyang gipasakitan ng imong inahan, nasayok ka. Lahi ko. At lagi lang ko chance nga higugmaon ka. Ako pa nang huna-hunaon, Jason. Anak, ayaw pa anto sa imong kaugalingon. Ma. Nahibaw ko nga nahigugma ka ni Jason. Sugta si anak. Ma, dili ko gusto nga maparehas ko nimo. Anak, dili parehas ang mga lalaki. Hinumdumi, nagatiguang na ko. Kung saan naman lang kung mawa na ko sa kalibutan. Ma. Nagkita na ko nga buutan si Jason. Maong dawata ang iyang gugmana. Mura gusto si mama. Dili tuod maayo nga akong pantuson akong kaugalingon.
Kaya taon naman lang ko natiguang ko. Ugwa ko ikauban sa akong kinabuhi. Tinuod mi. Imo na kong gisugot. Oh, Jason. Ako na kang gisugot. Salamat mi. Nga sa kadugayan, imo rin kong gisugot. Basta ha, ayaw lang kong pinuangi. Dili na mahitabo mi. Ipinangga kayo, tika. Salamat in town kay sayo kong nauli ron. Tapos at pibuhaton sabay. Salamat ha, salamat. Uy, ang sama nun? Mura-mura may kauban si mama? Magdali ko. Ma? Oh. Kaya sa may kauban ni mo din eh. Maayo kini akan anak. Nganong may kauban kang lalaki din eh, ma? Lynn, siya ba ang atong anak? Unsay anak? Meme, siya ang imong amahan. Pasilong ako sa akong nabuhat niyo, anak. Pa? Ipasaylo na ko sa mga inahan. O mahinaot ko nga. Imo usap ako nga mapasaylo. Dugay na kinakong gipasahilo pa. Salamat, anak. Pa? Anak, salamat kayo kong ipasaylo. Ako nun ako, nga talawan kayo ko. Huyang kayo ko sa unang panahon kay ang ako rang kaugalingon ng akong ginauna. Pero may panahon pa nga magabawi ko sa kunabuhatin niyo. O, sibot mong ipasabot pa. Kamu na lang akong pamilya. Ha? Ang buti mong ipasabot nga wa ka maminyo? Naminyo ko. Apaluwa may makaanak. Ug bago lang, namatay ako asawa. Unsa? Ug kung natagan ako ninyo gigayon, dadon ko kamo sa akong pinag-anan. Ug dito, magpuyo tanga malipayon. Musugot ka ba, Lini? Mimi? Ma, tubag maoy. Kung musugot ang imong anak, musugot hasad ko. Nga di good ma. Sugot ko maoy. Pero pa kumplito na ta. Kana pa na ako'y mamag papa. Salamat, anak. Salamat sa pa. Og malipayo na kayo ko ron pa. Tibok ng atong pamilya. Og kauban na gyud ako nga akong papa. Huwag kabutangan sa kulipay nga nakit og ikauban na gyud na akong amahan. Og bahin kan Jason, nagplano naming magminyo. Dinhi na lang ko to. Hanggang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. O mao to mag-listeners no, ato ang handumanan sa usakawit tinaot nga nalingaw mo sa atong drama mag-listeners no. Ug salamat sa tanang nagka-comment sa ato ang handumanan sa usakawit part 3 ug akong gibasa karon. Salamat jud sa iyo sa iyong pag-comment no nga na-appeal sa atong pagbasa karon atong part 4. Ug ato isa taot no. Tanang nagka-comment sa ato ang handumanan sa usakawit sa last natong gi-upload nga part 3. Shout out ni Modia si Judy Pulstico. Shout out ni Modia si Ma'am Balbina Tapalis. Shout out ni Modia ma'am sa imong pamilya nga nasa Butuan City. Si Ma'am Mary Grace, shout out dia. Si Ma'am Hilin Basel, shout out. Si Oscar Bedog, shout out ni Oscar Bedog. Si Sugar Santos, shout out. Si Analisti, shout out dia. Si Susit Palmiro, shout out. Si Vilma Amor, shout out po dia. Si Nina Castro, shout out. Si Jimmy Sinal, shout out dia. Susit Palmiro, shout out. Judith Sakia. Si Lina Buna, shout out. Si Berna Siroy, shout out dia. Si Virgilio Balanay, shout out mo da Virgilio Balanay. Si Dinis Moral, shout out dia. Si Nilda Yekik, shout out. O shout out po na ako si Ma'am Lee Queens no, medyo busy siya wala siya naka-comment sa tuwa no, busy dun siya sa iyang trabaho. Shout out mo dia ma'am. Kila ni Ma'am Marisa Hilua, ni Ma'am Crislin Tapaw no, shout out ninyo din na. O si Rogelio no, shout out mo da Rogelio nga pirmi ka naminaw sa ato ang drama. Og mao to mga listeners no, sunod na po nato i-upload ato ang palami ay drama. Walat-walatin ng listeners nga kalingaway lang po ninyong paminaw mga listeners no. O usbo na ko mga listeners, daghan jud kay salamat sa inyo ha.